up mga guys no? May adlaw sa tanan, karong adlaw luto kita karon og balbakwets. Ayos. Wa na say dagang lamlam mayong adlaw sa tanan guys no. Karong adlaw na naburete bagong putahe nga ato ang bigwasan. Balbakwa ra ni siya guys nga kanang pinataka ra nga pagka-style ba. Kasi moingon na po nang uban dia nga, "Uy, di mo na siya balbakwa. Kamo na lang bahala paigo og judge na guys no kung unsa ni akong lutoon karon guys. Basta ako karon guys. Mo na gini akong target lutoon. Dagadag kiber sa amaw eh." Nga pag human ito kurambos na guys na ato na po na siyang ilapag dito sa itong pressure cooker guys kaya mo man ito ang gamitan sa pag-ulot. Nagyugasan na mo na ito siya usab guys kaya para cleaning na jud kay siya maayo yun ba. Unsa daw. Bitaw guys ato na siyang gibot nga og tubig nga pang sabaw na gyud niya guys no. Pag human na ay syempre tak-ang na gina siya dito guys. Wala na tayo daghang mga movement ani kay para madali na po daning istorya ha. Bitaw guys pag humagplastara na guys gibutangan na po nato nig asin guys no kay para parat-parat natong sabaw niya guys. Gipaluap pa na po nato nig pamintang pinulpog no. Nya sa mga sabaw-sabaw guys ay di gyud na mawala na mga tangladers dia guys kay mo man ay makapagbibigay ng mga bango ng mga aromatics sa imong mga lutoers ba. Unsa daw. Bitaw guys ato na po ning gipaluap ato ang mga lamasitas guys no. Simple ra pud kayot ni atong lamasitas guys kay kining luy ahos naman og bombayers. Basta kana lang mga lamasitas guys wala di jud ka pakyaso na champion jud ana. Wow. Na after 30 minutes iyang pagbuinisol guys wala ilata na dito guys wala na ready na kay ni atong panit guys. Tanawa ra ko ng dagwaya na guys wala na kana palang daan guys panalo na kayo ang mga textureness niya ba. Nyato na nang gipaluap niya to mga lamasitas guys no kay para banguhos na kayo mong mga lutoers. Syempre karaw-karawang gyud na nimo siya guys kay para manuot sa sarap siya ba. Paluapan deg asin wala na champion na kayo guys. Nyato ang isawili ka gamay seasoning no. Nya pag humana na guys balik na pud tag mikos-mikos aning style la. Nyato po din ni isingit ug usab ning pamintang pinulpo guys no kay para halang-halang siya guys. Nya butangan na po na siya tormere kay para pula-pula pud siya gamay guys para napod tay gamay ang coloring niya ba bisag wa ko ipik gud. Nang sunod atong buhaton ay siyempre tilawan yun nato na guys kung lami ba siya dili pero asa ko ang nakita guys murag lami guys guys kay nakumbursyon naman bukog apel ya. Wala giwatas na po dahil niya atong sili guys no. Lami guys siya isagol daan guys samtang gabukal kay para halang na jud kayo siya ba. Nya tuwa na po ning gidigamo daan ning kini atong sibuyas dahon guys kay pang finishing product man siya guys. Nya wara po nalangan guys naluto ra po dayon ni atong balbakwitis guys nya gihukad day nato ni siya kay excited na po ko kauno ni. Naglaway na mo ko nagtan-aw guys ganina ra ko nang dumot ani ba. Gitaping-tapingan taning kunuhay sibuyas dahon guys no. Nya gipatakan taning limonsito. Wala ay sarap kay tanawon no. Tiya, di na sad ka magpanilap ana. Tiya, tanawa ra lagi yun. Nakumbursyon na sad guys. Wa jud ko na sayop lagi. Lami gyud siya guys. Igo pa nagsabaw ra be. Tawa lagi oh. Panalo gyud siya gyud. Wa gyud tay magawa da guys. Alim jud kay siya. Bitaw guys, diri ra gyud na human na tong sugilano no. Dagang salamat sa mga nananaw og ayos.